Utilization rate sa COVID bed sa mga tambalanan nila sa Sugbo, 30% na lang. Nagpasabot kini nga ni-minus na ang mga pasyente nga na-admit itandi sa mga nakalabayng buwan. Samtang medical expert pabor nga ipabilin gihapon sa GCQ ang dakbayan sa Sugbo bisan pa man og miubos na ang mga kaso sa COVID. Ani ang report. Sumama ni Dr. Mary Jane Luriche, spokesperson for COVID sa DOH-7, nga duha ka semana gikan karon posibleng makita na ang pag-flatten sa curve sa COVID-19 sa dakbayan. Kininunod sa pag-ubos sa kaso, itandi sa naaging mga buwan. Nagkatampo nini ang pagpakabana og disiplina sa mga tao sa pagsunod sa health protocol. Busa mas angayan nga ipabilin sa GCQ ang Cebu City aron masigurong mapatuman ang protocol og dili mukatap ang virus. I believe na we are winning somehow in our fight, pero again, we should not be complacent. So we have to be continuously vigilant about it, no? Ang atong pagpakabana na agyud gihapon. Samtang gipadayag ni Dr. Luriche nga may ubos ang utilization rate sa mga COVID bed sa mga tambalanan nga aduna nalay 30%. Buti pasabot nga daghan pa ang bakanting lawak apil na sa mga ICU alang sa mga mataptan sa virus. I would say awareness of the people, no? So people are more aware nga, number one, kung naslay bation, magpa-check up. Ikaduha, kasabot na sila nga kung mild case sila, kinahanglan, adto lang sila sa balay or kaya sa atong isolation facilities. So this really matters kay at least na free up ang hospital beds for the moderate and the severe and critically ill. Ang mga health frontliners aduna na sa igong pahuway ug nahatagan na sa ilahang gikinahanglan sama sa mga gamit ug allowance gikan sa dakbayan sa Sugbo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.